Ayo. Wala. Ito dak nay. Ito. Dili ka kita nay. Sama nay. Ay sir, sama sir. Kanang abag-abag rin ni amoya kay bro limited gid kaya. Salamat in taon. Ani pod Sinay. Kaya in taon ng lawas. Imo po ni nay. Salamat. Thank you. Nang kuan ka. Kanang kuan. Daga kwarta gamay kuan na gini nay kanang sana magini. Iya, kamu ni kuan ni. Ilang. Salamat daw magkain ng lawas ninyo. Magkain ninyong pagbiyahe. Guys, Uban sa inyong mga pamilya. inani ang sitwasyon. Daghan pa kayo nang inhanglan. Pero walang-wala na gid mi. Unta sa makakita ni nga video, upuli nga try ninyo i-extend ang inyong oras, ang inyong kanang kung makaya ninyo ba kay basag wala na mi, basag ang warranty wala ang kaning inani nga sitwasyon ba na ay kay mag-focus sa kasada, tanaw mo sa mga suksok nga lugar, daghan pa kay ang itabangan nga apektado gyapon sa tong crisis karon. Siyang nanay di na siya kita, nang siya tabang ang iyang anak. Na disgrasya na unta guys, sagdi lang kami tabangi lang gid sila bay. Di lang ka nag-ampo lang mga mag-ayo inyong lawas. Inyong kuan. Sa pangalan ni mo dong? Bulkit na bulkit. Bulkit? Oh, sige lang kay akong iapilo niya nas pag-ampo. Usa guys, Pamilya. tabangi sila. Promise, dini nga area mo sudlan karon. Daghan pag kayo nga kinanglan og tabang. Dili gyud wala na sandaw na pud ang kuan. Salamat in taon kay nakatultol ra ka sa ako. Basta Ako man ito nagkuan diya sa alai man naghilot. Manghilot na ko karon ako na sambata naghilot. sa makakita ang taho puli matabangan para tos lang nanay ng kuya. Salamat. Salamat in taon no. Salamat pud nay. Nagaintang nawas. Ya, salamat pud kaya. Puta ka sa Ginoo sa imong pamilya, imong asawa. Mag-ayo in taon ng imong lawas. Hanggang inyong pagbiyahe. Alay dahil ninyo naka. Oh. Basta swerte na kita. Sa pag kabalo ko, ay lang kanyo gikuan ng gobyerno nga wala magkuan. Kay bisay po kay silang tanan kabalo ko ginabahimo sa mayor, ginahimo sa tanan ang ilang gusto matabang tanan lamang gusto matabang kay problema man sa tanan karon. Mao lagi? Ato lang sa pobreta, extend lang gamay kanang extend lang gamay bisan pag yung isa ka salmon pwede na matigom-tigom. Pwede kung asa mo karon sa pag nami sa salmon, kuhaon na mo. Basta dagan pa kay diri nga area gyud. Dagan salamat kaluyan ka sa Ginoo. Amping. Uban sa imong pamilya ug imong asawa. Mag-ayo imong kuan hantod sa kantoran. Wa para makunan ninyo na yung Mapandi ay. Ninyo na kay amputa ka. puros balo ang gadul. Bitaw guys kanang paliyog lang. Ya. Kapasang, agto na minaya. Sa apelyido nimo? Nali. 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 Oh, sige magpag-ana sa alay. Yung taon, anak mo ni kang Nali. Tama ka na. Kasi ngalan ni mo nay? Bining. Nanay Bining. Mihiyas. Miyas. Mihiyas. Ako si Mihiyas na magsigig pang hilot ni Ato. Muna yung akong power nga, ako lugar nga, nakuktan na gusto. Basta mga iyala, basta salamat gid kayo kung kisay man makaduol diri nga area na adapit sa Damilag ni siya nga sulunon. Purok 12 Damilag. Baliog lang. Daghan ni kayo, mas daghan kay diri kung naay pa sa alaay nga area daghan gyapon kayo diri nga tabangonon kayo. Basta gihangit lang ako nga ayo lang mo pangbas atong mga opisyalis sa barangay. Kay ginahimo gid lang tanan, ginatry gid nako, ginatanaw nako, nangutan nako, ginahimo gid lang tanan. Pero one gig crisis man gini sa tanan. So bahala pobreta, makatabang gyapon ta. Even poor can help the poorest. Kaya lagi na. Promise. Yan pula na ako nga mag-asawa kag Amerikana. Salamat kay nay. Sige, balik-balik dong. Hindi niya makuan ba hindi niya man. Dili lang bugay kumukuan ka na kay naglakaw-lakaw bibinig kuan pod. No.
Salamat. Salamat. Thank you. Salamat po dia. Maayong paglakaw. Kuan di rami nay. Balik kami po nay pag kanang basig napay makuha namo. Napay may mutabang. Ayo-ayo mo sa paglakaw. Sige, salamat. Ang miya. Sige, salamat. Salamat.